chill mga bay, mangita na putag drag race ani kanang kita rin nakabalo. Basig natay masalagmaan karon, impas gini ron. So uy, XRM 125 kusog ni mga bayo kay kagmay nagligid sundo na to bi now na to ni testing nga na to ni mga bay kay dugay na butawa ka suway og drag race. So bas hindi kasalagma ta ni ron. Problema lang ni kinatay dala cook, yag gining cook karon, di ni manghawi ning cook ragi karon, impas gining cook karon. Duoy kini nga cook ba. Na tanawa mabala ni mong eksem kusog kay na mga bay. Na halaka agoy mo overtake ni ron, agoy pag mo overtake gini ron impas, agoy kini agoy nalanganin pa jud ko segunda pag bilin mga bay. Murag ka nang tanom nga sibuya sa daan ay nabilin gid. Kusuga mo daga na to iksarima kuron gina to ni mayon mga bay, kuron gina to ni ato yung birahan og tama ni laka perting kusuga sa iksarima mga bay wa jud hala third gear hala nga kung kok grabe na pero nagaluparon bahala kang kuka kaya basta kay maabsan ko ni agoy do lagi ko agoy tanaw wa perting kusuga gid sa iksarima mo. Gusto ko la jud ko na ninuod mga bay wa ko nagdalag ko di na maabsan ba. Hala ka diha duot ang mga bay kay basig mo vertikal na butaron duot gidagtaman. Hala ka diha bahala nang kukag bahog na kapalit ra bitaw tag kokotro. Iya tong hawiran ng kok ay hawiran ng puno to kay sayang pumahog halo magay ni laka diha nagsunod ba gid siya mga bay ang iksarin pagpiglang gid makita sa side mirror gamay pag sa side mirror hala duot wat yung taman. Bahala ka ko rin na kay balo aning dragrisan basta kay wadwad yung ko ani saan palang ko ani ron sayang tagpisa na kay murag mabikig itong bertika ba pero playo pag gutong ragot hadlok lang siya kana jud hawiri jud ng kokay bagoy og di ginahawiran ng koka ron impas ginaron di gina mainom ron yagya ginasdahan ron sa di na manghawid ng koka lagi ron yagya ginaron tanawa hapit na dyan kumapsan laka duot jud sud kini iksarima sunod jud sa kuha jud nagpalayo jud kaya po ni basta na iksarima niya power gini kay may biyapugligid tanawa di lang gid makita sa kamera kay parte pong gamaya ni side mirror kung nindot ang side mirror mga bay kay bisag layo ka kita gyapon ka minor ta mga bay kay duol na ta. Serbato biya tong amigo so mga amigo natin basta mo serbato na siya ron di ato pong balusan kay basta gani na makikamigo na stuwa so shout out sa naka XRM di rin na punta locked up ini sniper nga na angkas mga bay perting ko suga guro ni mudagan di kip na kay angkas na agoy angkas nawa perting ko suga sa sniper mga bay laka uy muna na sa motor kaluoy sa motor nga stock ini bitaw tong stock na motor luoy kay mukukod og mga sniper tanawa laka pating kusuga si sniper gyud hala ka wala ilang gid pud siya ni brake para lang gid ako papson para pud nga malipay pud ko kay hala ka grabe gid ang patuyang gid sa taman mga baywa gid hala ka gitinuod jug lapdos hala ka na 140 na yung taon ko maluwin taon kay sniper pag break po para makaapas ko wala ka wag giting jud locked up yun agoy luya wala ano man ni siya kakusog aning motora ni luya sa kong 150 ni gukod 150 luy kayo agoy hala makaapas jud ka ko ani agoy maabsan din siguro na ako ni karon lang ka karon duol na jud ko nimo bantay mo break lagi ka karon absan gid ka tanawa hala napag sniper nga hilo lampag maapil gini siya ba sige gukod karon ka lang dire impas pabor na ako ni
Duot jud taman jud, duot jud. Una jud ko bahala jud dia kita kauna jud ko nimo. Di jud kakapas nako, puylo na jud ko. Bahala na ka dia. Duot jud taman jud. Bahala nagalanganin na basta kay tanaw nga malus sana. Bira. Tanawa wa gid sa kapas oy. Wa gid sa kapas oy kinakauna naman ko. Nawa na. Bahala galanganin, balag maglukso-lukso kong motor basta kay importante nga kauna jud ko. Nawa na gid sa nigukod eh. Salamat jud sa sniper kay mo jud nga papas ko. Mo jud kahing break na di jud kapas ba. Muna jud ko ginukod ko. Tawar na motor kis kitsyagit nang maing tingog kay muna na ginukod. Tanawa. Natas crossing nga magbantay-bantay ta dire. Agoy na atong amigo. Atong amigo si Bayju si Juan. Atong amigo mga bay naka-sniper ni Hilo. Limot ko sa nganan ni. Sa amigo na to ni. Bayjipoy din ni si Bayjipoy oh. Klaro kayo Bayjipoy jud, klaro kay Hilo. Ato ni sa unahan mga bay kinagdalita. Unahan na nato ni atong amigo. Ato na lang ning sirbatuan. So bay una ko bay kay magdali ko oh. Dali jud ko tanawa kung dagan og dali jud ko. Sige kung dagan og dali jud ko. Ano sa di man sa dali oh nawa. Dali ko no. Dire ang hilo Allah ang katong hilo nga sniper. Di kuko day sa ko kukuro na ko bi. Balda di kuko dito siya mga bay. Kukuro na ko bi. Bantay na jud kang sniper kang hilo kusog raw. Pertig yung kusugan niya mga bay. Yo lang kanina po di magpapas na ako ay. Sa lig niya ay. 150 oh halaka di jud pa sa taon ko maluoy ka maluoy ka pa sa taon ko halaka wa jud nang agoy wala jud bay gitinuo jud ko halaka agoy nakoy angkas ra ba ni mga bay nahatlok na ko angkas mga bay tanawa ko himo mga bay uy pwede ra tanawa ako ba nako angkas na mga bay nakasyagit ako angkas mga bay. O shout out sa sniper ng hilo, wadyo ko kipapas nimo. Sus pastilan. Agoy dirita mga bay. Agoy kini mga bay mo niyang giganahan. Idol kina ko ning motora mga bay to raw. Tanawa to. Sniper nga 135. Idol kina ko na mga bay tanawa ra ko na yang himo mga bay. Gagmay sprocket to. Atong sundo ni mga bay. Sundo ni kay loaded man eh. Tingog sa loaded oh. Sprocket mo ba chuy kita naon no? Loaded gani ba? Idol kaya ako ni mga 135 mga bay sa una pa ko nag-idol eh mga motora mga bay. Ugi gustong dara ko ni motora pati mahala lang ini sa una mga bay atong sundo mga bay. Istak ra magini ato ato na sa susunod ganahan pito paminaw siyang bagrang-bagrang mga bay ba. Pop. Di ko ka overtake yun. Hala, agoy kibagrang-bagrangan ko. Hala, naglain niyang ginawa mga bay. Hala, nagkilain na niya og sabot mga bay nga nagtapat-tapat ko sa kabalo nga idol kina ko siya. Kukuron ginako ni kong idol. Kukuron ko ni. I-overtake ako kong idol. So, shout out sa mo idol. Idol kita ka ha. Kasi nagtuo ka nga nagigdagdris ko ni mo. Idol kita ka kay ganahan kay ko si mong motor. Liot-liot juga kay nagdali ko po na kay hapit ako malito. Hala agoy hala nga akong idol. Hala nasuko kong idol bay. Hala naglain di yang ginawa niya akong gibritikan. Hala sorry juga kay idol kay mo nalain di yung ginawa. Agoy magdali na juga maguna juga bahala na juga dia. Bahala na suko ka sa kuwa basta kay naka-overtake juga nimo. Bahala juga dia nakunauna na bukol na juga ko. Tanawa. Hala agoy dirira ko agoy ka suko giga si idol suko si idol kina ko yung motor suko ginoon siya na okay na yung kan? Na okay wala pa yapon? O mga kahapit lagi ito? O mga kahapit dito? Nakakapad mo na eh. Ha? Impound mo na eh.
Hama ka nadakpan. Iulap, nadakpan. Na, nayati na. Kabu. Uy, klaro. Yatay. Mo ditong wa di ka kakuan. Oh, duwa ka para natambay dito. Yatay. Nagyan ni kay wala pud gidasmag ang ulo. Nabakgas yan eh. Na. Nakasa yan, didasok dito. Yatay. Luya di kaya nay. Nagutaray din ako bago pa kaya cover. Gas-gas basan sa dito. Hapit las balay. Hapit las balay. Nasa? Karong Domingo. Eh para mabrakita na to na yung tambutso. Sabay mo dito. Oo. Vibrate yun. Walay mo po kung saan ang kanya ba? Ako nga, ako man yung gibutangan kay vibrate siya. Mabalaan yun akong vibrate. Kaya na itong ista kay namon to'y bracket. Bracket ba yun? Dire na ko.